Gibawalan sa lokal nga panggamahanan ang usad farmer vendor sa lungsod sa Trento, Agusan del Sur aron sa pagpamaligya sa mga gulay ug lamas nga dili kaya itanom sa mga mag-uuma sa Agusan del Sur sama sa patatas, carrots, repolyo ug uban pa. Kahibaluan nga ang usad usa ka programa sa probinsyal nga panggamahanan aron sa paghatag og tsansa sa mga mag-uuma nga direkta sila nga makapamaligya sulod sa merkado publiko sama sa ilang mga tanoma nga mga lagutmon. Ang ilang pagpamaligya magsugod alas 2 sa hapon hangtod nga matapos ug mahurot ang ilang paninda. Kay kana manggong usad programa ba na sa atong provincial governor. So ginasuportaran gyud na sila nga naa sila market connectivity sa ilang mga produkto. So kita sakop man gyud ang Trento sa Agusan del Sur nga programa man na sa ato ang mahal nga gobernador, so suporta gyud ta. Pero gina-regulate ang ilang mga baligya. Sama sa dili sila mo baligya og kanang obvious nga mga gulay nga dili nila gitanom. So gibawalan sila magbaligya lamas. Tapos ang ilahang hours of kanang selling gikontrol pod nato para dili sila mapantay diri sa atong mga regular vendors. So ang Tungod ni ini, ang buhatan usab sa Municipal Economic Enterprise and Development Office hugot nga gisuportahan ang programa gikan sa probinsyal aron sa paghatag og panahon nga makapamaligya ang mga kaigsuunang mag-uuma. In the heart of changing lives, kini si Brigada Peter Luloy Abulok sa 105.5 Brigada News FM Trento, Agusan, The Music and News Authority.